Tirada mga lumon, wa mo'y lingaw, hala, pakitan ako sa video. Gipanglaay ba mo? Gusto ba mo maligo sa swimming pool na naa sa tuktok sa bukid? Samtang nagatanaw sa mga lugar na nakapalibot ni ini. Hala, i-share na ako ni sa inyo aron makakuha pud mo idea. So karon na video mga lumon ang ako ang i-share sa inyo ha, ang Malabog Hills na malukit lang diri sa Malabog, Davao City, Philippines. So mauna ni ang entrance nila pag abot diri mga lumon. Magbayad ta og 30 aron makasulod ta sa ilahang gate ug maligo pud ta. 150 ang per head nila diri mga lumon. So mauna ni inig abot nato sa area na atay makita o tingsid og pwede pod ta diri makasugba-sugba. Samtang nagatan-aw sa mga nindot na talan-aw nila diri naapod sila misa diri og lingkuranan So fights kayo ni mga lumon kung gusto ninyo mga dito diri ma-enjoy jud mo sa mga talan-awon diri. So kanina makita ninyo mga lumon, mao ni siya ang ingon nila na VIP room. 10,000 ang arkila ani. So sa mga sakto og budget diha, pwede kaayo mo maka-arkila diri. Ang nakanindot jud diri ang mga lumon kay overlooking manggod. Samtang naligo ka sa ilang swimming pool, daghan kaayo kag makita na mga talan-awon diri. O kabalo ba mo mga lumon, bisag udtong dako diri bugnaw gyapon ang inyohang paminaw. Kay tungod sa kahabog sa lugar unya sabayan pa jud og kabugnaw sa hangin, maunang okay jud kaayo diri ang mga lumon. So tan-aw ang ilang swimming pool mga lumon pirti jung hinluwa dili jud mo magmahay kung mga ligo mo diri. So mag-background music lang sa ta mga lumon, sabay sa kanindot sa talan-awon ba. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Hantod na lang diri ako ang video mga lumon. Paki-comment, like, share o paki-follow na lang pud. Salamat sa pagtan-aw. Bye-bye.